Katsawan dyan kang maayo do para makatilaw ka kung sa'y batil. Mga nakontra ni mo sprout nga manghilak pamantog ko si on skilled. Ari kas na niid, bagong balik kay nabaid, taga mabulo among bulo, apo guta ni o gulo kay sakto na ni sait. Ikaw ba hait-hait ramang ka? Para ingnog cool. Kay bawo ka kung sa'y ka rhyme school. Dong. Bata pa man ka? Taas ra ka pero mongoloid bang ka? Atong batil nung El Shaddai, nagpakusganay ra mo sinong tingog. Napay babayan ning buang nga grabe kay kabiba na baho na kay tog ilok. Real talk bay, naa ko dito. Aw sakto sa nitong giingon ni Shaido nga taga bukid kay siya syudad wa mo'y kaikog. Ikaw akong basulo ni kay napili nga nahukay. Dakong reklamos imong ibay kay gipatanom nimo siya Bombay. Grabing hugot siyang girl na ang luha gatagak. Buti pa dong Bombay na may pag-asang mumahalog nagsilos ra siya kay wa na kay pagmamahal. Sheesh! Wow, pogi! Dahil di ka logi, kay perminti ni tao gunog gwapog mamalingki kay mau ni ilang soki. Mau ni batil ngay kabagagnaong ni mo, pero wakuray mo guba. Ako ni buhat sa istorya nakasakit nas tunga. Muraka og lusa o nas kamot ako'y pusa imong suwat walang wala akong suwat puros tama. Kay broke ning bitch laming i-choke sa nig magpataka raman ning istorya murag mari tiisin nung street sa kuwang lyrics makashito nagi at bang ko og wake murag dutag nakadiar nakadida kay tagahapak puro mo crit. Maong quit kay badibag na nilargo. Akong jagger naka times 2 ug mo is mo ragwangbo kay bisag mo dagan pa ka pagan na ka nagpanagan na kay di ni mo mabuhat mga inga ni maong judges patay na sa akong gama. Flow na ko pwedeng bawd siguro mao ug magpiling hawd kay lagi lahit ni imuhang kaatbang taga mabulo og lahig sound. Ako ang gipanaw nga dili ka maumura og track ra gud ni Bryce kay di pa to mao. Di magkakabalo mo buhat o gingana. Rahim palang makita na kayo si mong gama. Di ka mao. Meals na ko po. Wag ning bano mauning alo. Sige pakitai ko nga dili puro saba. Gikan kag sprout kung nga kay mapakita o kawawa. Way peace na madunggan. Peace to lang kakusgan. Peace ko tinaunhan. Ganing gipadala ninyo nga meals. Walay minutes ning pabuthan. Mo ni triple na ko linya. G.O.D. Kung puro pulong na imuha, malamang maki-o ni. Rakrakan na ko ni Ubala o mala C.O.D. Walay lawas na maigo kay puros maulo ni Piyahok.